Kung ako'y inyong butaran karong umaabot nga eleksyon, ang una na kong platapormang buhaton, manghire ko og chismuso og chismusa. Wala pa mang gina ko mga bodyguard oh. Sa mga bodyguard dugay kayo nga. Ako lang siguro mag-umpanya ni ako ra isa. Ba mo may bulkan sa naro kay ko lagi sa nero sa balutan. Luta, bulahan mo ko na kapitan. Ayan ang pamulakot siya. Sir, thank you ma'am. Thank you. Mayong buntag sa inyong tanan. Naday ko'y gamay nga ipakalipay sa inyong isa ma'am, no? Ayaw ko niyo kalimti karong maabong kay Lingkong ma'am. Ako mudagan ng kapitan diri sa atong barangay. Kung sa ato pa rin yung tanan nga, kung ako ang inyong butaran karong eleksyon, Unang gusto sa mudagan na rin siya makasakyanan. mayong buntag sa inyo. Karong maabong kay eleksyon, ayaw ko kalimti, kailangan ng pagkakapitan, ha? Ikaw ang mudagan nga po kapitan sa itong barangay, sir. Sa mga plataporma ni mo, sir? Kung ako'y inyong butaran karong umaabot nga eleksyon, ang una na kong platapormang buhaton, magtupod ko og dako nga hardware diri sa atong barangay para mga katawhan dili na maproblema og biyahe-biyahe sa syudad kay gasto ra kay tanan sa pamlite. Ug ikaduha, dili na nato kailangan pa nga magtupod og CCTV sa matag usa diri sa atong barangay. Gasto ra kay na CCTV. Ang akong buhaton manghire ko og chismuso og chismusa. Ituan ako na para mo'y mobantay dito itong barangay. Wa pa gay nahitabo. Kabalo na tas tanan kay chismusa diya. Ug ikatulo, ang kanang mga iro nga mga latagaw, dili nato napapaghuton og pag-abot sa gabi kay mabilar na sila pagkabuntag way mo paghut pagkabuntag. Ug ikaupat, dili na kailangan pa manghire. Hoy, sa mga pangagabral kapitan. Pero hindi sila gisulod sa Naalala mo dire? Ikaw ba, kasamok-samok rin ka sa akong mga diskarte ba? Unsa naman problema nimo? O mangita na ka dito og mubutar sa imo ha? Nga nung na naman pug kadre, unsa naman problema na pud nimo? CCTV, mag-hire og CCTV. CCTV, so tayo ni mo, mga magkuha ka ng gamay para pandawag sa Inmax. Kasi gidagan na ka para maka-Inmax ka. Dili na siya tinuod. Kaya ang tinuod, nakakuha na kong Inmax. Wa pa lang na-impas. O, impaso. Ay, muna siya pang i-impas ni mo. Dili gina sa tinuod mga katawan. Ayaw magtuwa ng iyahang istorya. Kaya kini sa una ni dagan sa kapitan, napildi tungod sa pagkakurakot. Musugot ba mo? Musugot ba mo nga mo di mo kapitan di sa itong barangay? Dili. Ingat og dili. Sulti, tinuod na dili. Tinood. Oh, tinuod. Oh. Hindi mo, masugot mo mga igala nga kini atong ihimo kapitan itong barangay. Sugot mo nga, mismo marapil, wala ka nakapamarapil ng gani. Ayaw kabalaka ng marpil. Exxon ko ako yung butaran ng Exxon, pinakauna na akong plataforma. Magpalis ko kada gabi eh. Ayos na. Di ba? Kada gabi eh. Kada gabi eh. Hay last biog ato na lang ning daugon sa basketball. Kini nga atong pagdebate. Wala tay dagana na ning sige taglalis. Oh sige, mas maayo. Unsa man? Sige. Sugalay ta. Sugalay. 20 mil. 40 mil. Asa man po na nimo gikan ng 40 mil? Basin di kurakot na nimo gikan ha? Ha? Ayaw pag ingon ana. Oh, ako na. Ikaw. Ihatag sa kong gula. Ihatag. Sige. Minus. Mao ni minus. Panay mo ang pinuha, panay mo. Sige. Mudagan pa ka kapitan karong eleksyon. Ha? 1-2. Huyo! Ano ang kapitan ninyo nga? Mudagan ang kapitan ninyo? Ano nga inyong mudagan kapitan? Sus, kinuha ko. Ay, pag mauwi ka dito, pauwi na ba? Basta mabukbukan niya karon. Kaya, kaya napildi naman ka na ko.
unsa pa man imong gipaabot, ambi na ang 40,000. Sige, hulati ko, bumalik ko. Unsay mo balik? Tarunga gyud na imong gisulti. Tumana gyud na. Kay kung di mo na tumanon, madaot ka karon ng eleksyon. Tumana na imong giingon. Na, magkuha pa ko dito sa kwali, nakikuhaon. Dali ha, magulat ko diri. Matay murgo pa man to ni balik yung tawhana to. Matay murgi ila jud ko ato ba. Pistig itong tawhana oy.